Pagod na po mi guys, trabaho. Oo, ato. Torsi gyapon mar. Oh, kubangan. Oh. Wapot to. Ingit mantra. Iagas ng lalom ha. Iagas ng lalom. Lima tama. Pak. Apa may segunda nih? Ako hindi na. Bunuh apa nih, Pak? Ya, jadi tidak ikut apa. Puno ka ni kedulit kayo. Ha? Dito sa pikas. Unban. Di ko ato kay pala ubog to. Ubog na po to. Grabe pala ubog. Ada biyahe ubog. Oh, got it. Tama, siap. Okay na. Kami katong niagi kami man permiti tirada dulu. La 3, 4. Nangiring ko dili nga solo de track. Ini to permi. Pagmutong no.
Papun mo sini guys. Parang kumada pa paano. Quatro. Oh, 30. Renta nga ang durian nila, kuwan, 25. Oh. Nagamay ang musul na dito. Oh, terima no. Sure, terima. Vlog pada kita day. Vlog. Viral lah bos. Viral na katugayan. Oh. Ha? Nakaw. Adjust-adjustan lang gamay. Haluyan po. Haluyan po ng laglag na po din. Kwartahan to ba? Sultik ko lagi. Ha? Sige mo lang sultik. Kahit bago ano? Kahit bago ya. Kahit sa ero. Oo. So lagi sa ulo ng baboy, ano na ay. Wala na ba siya ito ano? Wala ito ito bakal ito. Wala sa bakal ito. Naglahi na diyan. Wala mukbang na pagkaon ito. Hindi ra dito. Ito man siya. Ito pagkain sa mga mahihinang nilalang. Balin sa lakon, babaw. Oh. Barang ang nagputo, di ba kikay? Ha? Barang ang nagputo. Nagputo naman? Nagputo naman ito. Tayo, nagputo, nagputo. Magputok sa mga viewers, dalang babaw. Oo, ito. Oo. Ay, mayroon sila na, abi na mo ang iyin na sa salida na, may sa personal. Na, may sa personal na iyin. Oo. Buhay. Guys, sugod na po mi sa mga trabaho. Lokdo na po mi guys. Lokdo na trabaho guys. Subscribe lang niyo akong channel. I-like o i-share. Like o i-share. Ngayon lang makita niya among trabaho. Ano yung ilisod kayo ng trabaho guys? Lokdo. Yung trabaho ani guys, di may lokdo, pas mo yun eh.
Buti mo guys. Guys. Magkakawan taon. Ano? Ikaw na. Kaya, kailangan ka naman ang tuba. Muring ni guys. Turing sa amin kay ako'y pagsugod. Kita ang yapon ng kamay. Kaya mo ulo no. Oh, Ulo. kita ang yapon ng kamay. Nalay tag 20 kilo lang guys. May chimpon na guys. Bro, bukas guys. Okay lang. Sana mo ni guys, may pagkawalin ni sa'yo guys. Kaulin ni. Mana tamu sira? Siapa? Diri sama. Ini yang bersurahnya. Bisik ini bubut na efek nama napas sa ketunga. Butas. Oh, butas itu. Jadi pasang itu. Ubos fisik pun. Siapa di dunia, temen ibu di dunia,
Bigat na din, yun sila. Sunod. Rishi. Guys, dili lang sa tama guys, kay daghan pa kayo. Salamat.